Dugay ka itong mga boylet, day. Gani no, dugayan nila. Uy, asa rin sila na nga to? Chat naman ako tong isa. Nakipad mo ng cellphone. Ha? Iso din kayo na yung Facebook, no? Masakipad. Ka-check po niya. Uy, yan lang niya kong iPhone, no? Asa naman to? iPhone ni mo, paluwagan, di ba? Uy, paghilom diha, uy. Cash na, bayot. Nakikato, nakikato. Nga na, dagan may lucky, no? Pina ako na ito yung chat sila, dugay ba? Sige, dali ako, dali. Una na ta diri oh. Si Eagle Beach Resort. Nagduduwa mo kung gaw. Sa nagduwa-duwa pagduwa-duwa ko ano ni opportunity na ni makakwarta ta. Si kakwarta nga abi man ako mga sika na gaw ka. Ikugan man din na gaw. Mga mamis ganin ako na no, mamis ikugan pero kwartahan. Dan lain ti ba mabahiran akong pagkalalaki ano ba? Wala ko biya ko katrayan ano, may man ka kay anad na kika. Ikaw na imong digdidad ko naman na. Pirmiro na may loda na pero ugma sundan, makaduhaan, makatuluhan na. Mapangita ka, ay kabala ka, matagduga nga magasto ni mo ana. Matik ang kwarta na nila hatag si mo ha. Gaw, wala pa lang jud ko nagpait ba di na ako nasugalan ba? Lagi-lagi awi bala si mo nya kanang ang karawan si mong kanang kamuta. Pugni na ba kay si mapriso ta diri ha. Dili mo kumilabot, dili ko kumilabot. Bantay ka, tabangan ang taga mga kwarta. Tara ta kay init na kay diri oh. Tara. Uy, day. Ato na tag-room di. Kaya ikan kay dali ay nadaot ako ang kuan. Inuuday ka mo rin na lapsan ko, day. Nasa balik napkin niya, day. Ako po gani, dugo na ina, ay gigo ani. Let's go, let's go. Talabi. Ayun. Ay, good morning sir. Welcome sa Eagle Beach Resort. Unsay sir? Nakalugo ka sa mua, wa ka gigwapahan sa mua? Pagtarong ba? Di ba obvious nga mga babae, mi? Ay, sorry ma'am sir. Kasi kay ka ba, pero in fairness na dako kay Calvin Pandere, oh. Di ba, guliti, day? Uy, nakahungok ba? Ayaw mo pagana ma'am. Kaning isa may inyo ma'am. Mag-inquire room na good for 4 and 2 bed. Oo, na mo. Naa ma'am. Isa man ka ng aircon or kwan lang. Pwede magana. Ha? Uy, sir, bayutan ni ka, kuwan ba ni mo? Amo kami kontak ba ka ba? Kamoy bahala mamay. Basta kayo. Isa ma'am. Good na, kanadako kayo na room mo ah. Pero pinakadako ninyo na ah. Di. Upang mo ka bo, narito, duha ka boylet. Sige Ayun, naman. sige. Sige, sa Grabe kwan yan. mo ma'am. Ato lang mo sa room 114. Tapos magsugat sa inyo dito nga boy. Pasis mo. Gwapo siya. Sige na, day. Kinalapsan ko, day. Tara, uy, init na kayo ay. Grabe nga. Gusto mira no. Ba mag-skinsa. Mabayot ba? Ay, gaw. Lingkod lang sa diagaw. Lingkod lang sa diagaw. Sobrang lang Francis gaw. Sige. Puyugaw. Ay, babe, lagi ko. Mayon na gaw. Excuse me, sir. Please, mamuta na sir kanang nay nag-check-in dire sir. Duha sila. Duha. Duha, unsa man sir. Dagan may ubay-ubay po biya nag-check-in sir. Pero na yung mga bago-bago lang nag-check-in sir, pero paki-describe daw sir. Basta sir kanang literal na kanang mga pangit na bayo. Ay, nakabi daw sir, bago lang dito sir. Ito ang isa lagi sir no kay kaulbuon na ang bugang sir. Ay sir, bago lang yun sila sir. Duha ka buhok niya. Ang isa yun sir, kanang bangasog na bayo, kanang bago lang nag-shave. So nakuha na group, ibayran na. Sila sir. Unsa yung number? 114. So mo ato na dito. Sige sir, apas mo dito sir. Unta mo ba nga Unta, kamu na yung ipasabot sir nga. kabala ka? Toilet daw, anak mo daw sir. Tipan tigaw niya. Si sir, abot ako sir ha. Sige sir, room na for sir. Room 114. Tara na gaw. Oh, pais na gaw. Room 114. Sir, ito kami sir. Sige sir. Ay, yan labi. Manginlos ako kay murag abog na kayo. Loh! Asa mo kung duwa kalingin diri ah? Patay mo na ni diri ba eh? Tara gaw. Sa day room to gaw. 114 o 116. Sunod ani 115. Wa siguro sunod na 114 na gaw. Tara gaw. Sis, tama rin sis ba? Asa Nakapalit ba? ko gaway okay ba? Nano? Asa man? Kasi bagay sa iyo, sis. Dabi? Ang tuloy patay ng tagiya na bayot gihapon. Bayad gihapon? Nano matay man? Namatay sila bagal pison. Luya po niya, uy. Hoy, fit kaya si mo si Sukda na sis. Dabi akong chok doon daw ni Bi. Tawa ang short. Gaw 114 gaw. Diri sila sa chicken gaw. Tara gaw. Unsa man? Sam ni nagburot gaw. Sino burot ula oy? Binuang man ay muha gaw. Tanggala. Tara gaw. Daot mo. Mo man ang gi-display sa plant disc gaw mo man kuha gaw. Abi na kog maplindan ni gaw. Kanang imong kamot gani mo kakarawan sa imong kamot pugni lagi na kay Hindi mo na mapulisan ko na diri. makontrol gaw niya ang control ba mo kuha lang jud mo ilabot uli na ko niya. Tara, Tay ka. O, diba? Na. Sa mga magulit ng pangwako mga isog mga kay nagnaw.
Sige lang, antusan na nagaw. Kwartaan na ginagaw, iPhone 10, bala. Ay, punti, hindi na pa to. Isa na ko kay Masil na. Basig ako na balihon ko ato ba? Ikaw ba tuwaran? Oh, huli na yun siguro tagaw. Di yun to makayas kung power ko ba eh. Kaya na lagi na, sayang ba na? Bitaw ta diri ah. Tadya ni, mapugos yung kung anong style na ni ba? Kapagos lagi ka. Patuition lang ba? Sige tara, kay exam na namog ma. Ay, may guntag, dam. Gagaw na ako. Eh, dam. Hi! Buntag sa inyo ha. Jasmine. Jasmine. Ako na itong contact ninyo, dam. Christine. Dala ko ikaw, Christine. Ay, Tingnan mo kala na. Papi o Geraldine. Ano maguna siya? Actually, ako, magpili og boys, Dax and handsome jud. Ako food, kanang Dutch food akong gusto. Pero, kansi mo kayo ko sa inyo mga naunggol, pero feel ako Dax mo. Kaya na may kumpensa na ato dire. Oh, mo Dutch jud ay paminaw jud ako ay Dutch. Dodi, ni Duta si mo ang short. Usa naman ni Duta kay mo short ay. For one time, Sorry na kuan lang ko nadala na ko. Dumaras ang kayo gam. Relax lang, gaw. Makakwarta lagi ka sa luod na pamagi. Ikaw lang. Ha, kumpiyansa lang sa galingo na. Tara mo gawa sa tatang istorya sa takadali. Bakit? Mangi sa ko. Tara, sabay ko. Balik na mi naman. Balik lang ni. Asa mo sa ako ni? Di magnihi lang ko ni. Ito Ano, lang ni? sorry. balik lang ha. Balik mo ha. Ayaw pagdugay ha. Balik mo dahil Andamang gusto ila pala. Wala ni stars 2 ha. Wala eh. Basig na kay speak lima ka dupag iandam. Wala, manggod. Okay lang, balik lang mo ka. Okay, balik lang mo ha. Pasok ni dali ha. Gusto ila, andama. Let's go. Anak ko isatan. Sige nga ito na ako. Muna gaw. Og di ko makasat gaw. Di na ako nakaya gaw. Bitaw ang pantang Isog, manang bay. Awang iso. Haras na kayo. Hangol kayo ba? Pampatanggal, nagluod lang mga gaw. Oh, di na kulod na to. Makainom na ko. Imo ang isang pirahan dyan. Pikan. Bisa magkatong duwa. Bantay ka, basta ang sabot na to ha. 60-40 tayo mo ginansya ha. Sige, sige. Bahala na. Tara, tara. Dito. Ngayon nun dito. Tara, tara, tara. Bye. Mura ba mga habal-habal na ito? Mukha din no, ito mukha itiil tong isa. Uy, murang siguro tukuan.